mga katsuyan. So karon pa ni natauran ang mga katis sa panahon sa Yolanda wa ni was out ni tanan mga katsuyan.
lockdown ni tanang beach dire. Close sa i-close, ipa-close sa mayor mga katsuyans. Gikan dito sa Tomorrowland mga katsuyans ito. Padong nga rin mga katsuyans, puno na sa beach. Puno na sa beach mga katsuyans. Kutob dire mga katsuyans ang beach. Tapoy beach dito sa Kuan, Macario, Mahalit, Kalunangan. So pero kini naganid yun mga katsuyans nga daghani mo ni ang Bibyo. Sunod ani mga katsuyans mo ng Binji. Sunod sa Binji, Ablong Beach Resort. Pagkauman sa Ablong, napay kang Kuan Gigi Beach Resort. Tapos Jam. Pagkauman sa Jam mga katsuyans, napay nagsunod ya ang Golden Grove. Golden Grove tapos Jam mga katsuyans. Sunod napa dito'y Kuan, Mikaela Beach sa Mikaela. Sunod Mata. Tapos napagidi gihimo mga katsuyans sa bagong beach. Wa pala nag-open kay na abtan yun sa lockdown mga katsuyans. Tapos Mata Beach Resort, tapos Tomorrowland mga katsuyans. So yung nani kadaghan ang beach dire sa mga beach dire sa Merida mga katsuyans. So kung may plano mo po ug mahumanan lang ning COVID mga katsuyans, so pwede na musuroy din na pita. Doon sa dagat mga katsuyans, okay. Kuan. Linaw ba? Walay balawd. Walay kalakataw o ni Japper Sniper pa, walay mga kalakataw, mga katsuyans. Walay alon na dagko. So tara, balik ta sa tuwagi mga katsuyans. Hinetag uli mga katsuyans. Bibyo Beach Resort mga katsuyans. Lugar ni din kay Indapita kay kuan ni patag bagid. Siguro pwede rin mag-overnight di Indapita mga katsuyans. Pwede mo dire mag sunbathing camping pwede. Mga katsuyans cottage. Cottage na mga katsuyans lugar. Muna akong gingon kanina mga katsuyans ang Dapita kanang kuan guba na sa Yolanda. Kaya Dapita dia anta mga katsuyans nindot kay ni dire kari dire na nilang gimong sino mo ni Agis Yolanda. Pagid kayo totally naka-recover din mga katsuyans.
Na may mga batanon nga nagkuha no, nangaligo baka na sila o sa baka na. Out kalila. Lakaw. Aw sasing kanang mura og muragwati unsa na? Makilaw din na. Oh. Okay. Wa po ko katilaw nang usan. Ha? Oh. Dapita mga katsuyas na tanip kuan nani cottage dire nani kuan dire kanang tibali chikinanan unta mga katsuyas gihimuan dire og murag room ba pero kay igo silanda kay banta nga kay dire mga katsuyas sa lugpad wa ginahabilin sa gamay kaya mga katsuyas mo na binji kanay naka-red color mga katsuyan. Benji na mga katsuyan. Muna yung Benji Beach Resort. Katong sa unahan mga katsuyan. Ang naidol sa puti. Puti. Kang kuha na diya mga katsuyan. Kang Ablong Beach Resort. Sila mga katsuyan. Sunod na mga katsuyan. Muna kang Gigi. Gigi Beach Resort. Tapos itong sunod sa kan Gigi mga katsoyas mo ng Golden Grove Beach Resort. Kung makalugar na mga katsoyas ato nang i-video para makita sa dinyo mga katsoyas. Lovebirds. Lovebirds mga katsoyan. Uy, nagama na. Oh, naganda na yellow pa do. Blue. Mingaw sa gyud wa kitay income ani ron. Bawal man gud ron kay mao lagi nang naay positive no. Kung wa pa ang tani. Oh, lang kana lang mga LSI lang. Wag problema ang LSI lang. Sige, salamat. Thank you. Oh, mo to dire nagkuan dire mga choyas nagbantay. Caretaker ya, the same time siya proy tagiya. Oh. So wala to mga katsoyans mo ni ang Bayview Beach Resort ang Martinez mga katsoyans. So walay tao kay kumikan gi close ni siya karon kay kumikan aning COVID-19 mo ni epekto sa COVID mga katsoyans logi ang negosyo sa mga tao na usasad pugong sad ang mga tao musuroy gumikan aning sakita. Ampo lang ta mga katsoyans nga unta na maabot na ng atong vaccine para ka ako na sadta kanang medyo makasuroy-suroy na sadta. So mao lang to mga katsoyans, salamat sa inyong pagtanaw o kadtong medyo nigigo lang hintanaw palihog subscribe, then subscribe sa akong YouTube channel Chuyans. Tapos pinduta sad ang notification bell para updated mo sa akong mga i-upload pa nga mga videos. So thank you, maayong adlaw ug daghang salamat. Good day. God bless na tanan. Thank you so much.